Hello guys! Hello guys, welcome diri report sa ato ang channel. Karon maghimutag salad guys. Simple nga salad kay wala tay kaon. Ang atong mga ingredients mao ni limonsito, bombay, parsley. Kanang parsley gigutad na siya ginagmay. Siya kani siya mao ni siya pipino. Kani mao ni siya kamatis, asin og olive oil. Una na itong buhaton atong ibutang ang pan. Bombay guys, bombay. Sunod ang parsley. Kaya watay kaon guys. Ang laya sa itong mga bossing. Parsley. Parsley to kani pepino. Kamatis. Ora na itong lingawan guys. So matay sudan. O ni simple salad na lang. Kaya nga no, naada ka nutrition, nanig vitamins. Siya guys. Nya limon. Piga ag limon. Piga oh. Kani siya man limon. Piga tag limon. Siya guys. Kinanglan tag duha ka limon. Okay. Uy. Ang limon manggod guys. Unay maka kuan sa. Okay. Tanga na tog asin, gamay nga asin para malami na og olive oil. Ano na siya guys. Ito na siyang kutahon atong i-mix. I-mix, kinanglan ma-mix ang asin ug ang olive oil para lami. Ano na siya guys. Mana siya ato ang kaon. Kaya man ta diri ambot asin mo. Ay pagkaon di man ato Buwan ng kalog. Salad edition na sad ni. Kamatis, pipino, at si kaning kuan, bombay, parsley, limon, olive oil o asin. Mara simple ra kay guys. Mao na siya guys ang atong pagkaon. Okay, I taste it. Kurang sarap asin lang. Ang salad nindot ni salawas guys. May kontra ni. Salamat sa pagtanaw. Kini ang inyo si Buwan ng Kalog at your service.